ning takna karon sa kabuntagon dapit sa kaugtohon o pindi ganus amo magtan-aw nining atong video mga kaigsuonan kay ato ning gitagaad pagtaga diri sa atong pag-utingkay sa kamatoran sa atong tulumanon Bible expose mga kaigsuonan. O gani anang mga pahayag mga higala, mga pahayag ni gitawag nato higala Ili Soriano mga kaigsuonan. Kini si Ili Soriano higala mao ni siya ang gitawag mga kaigsuonan nga sa iya nga karatula higala ang dating daan o dating daan mga higala mao ni siya ang gitawag iya religion nga Church of God mga igsoon, Church of God International. Daghan kaayo nga magasigig pangutana higala mahitungod ni ini mga kaigsuonan elbihang daghanang nangutana milyon ka mga tao ang nituo ni ini nga Ili Soriano higala. Pero nagkatibulaad ang iyang pamahayag mga kaigsuonan. Ni ang pamahayag niya. Sadyang nakigdebate siya sa usa sa mga elder sa gawas sa nasod. Unya gihubad lang og Tagalog mga higala. Supak siya sa sugo sa Dios ang daantipan mga kaigsuonan. Supak siya. Sadya nga nisupak siya mga kaigsuonan, iya gayong gipamatuod nga ang daantipan wala na. Pero sa may pamahayag niya dire, atong patalinghugan mga kaigsuonan. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Tanyo, yung pala dapat natin maging katapusan yung pagsunod sa utos. Doon tayo dapat pag mauukol ang buhay natin. Parang ganito. Bumili ka na 1 kilong baboy. Bumili kang bawang, paminta, toyo, suka. Tapos, inadobo mo. Nasa nasa tasa na. Nakalingat kay nila mo ng aso. Naubos yung 1 kilong baboy na inadobo mo. Sabi nung may-ari, sayang mo. Kung walang kaya kang aso, sayang yung isang... Sayang. Bakit sayang? Hindi natapos yung baboy sa dapat na katapusan niya Ano ba dapat katapusan ng baboy? Tama, hindi. Saan ang katapusan ng dara? Sa baboy. Di ba yun ang katapusan ng dara, mga kapatid? Saan ang katapusan ng kanin baboy? Sa baboy. Parang ganito. Kung araw, meron akong manok. Wala kaming masyadong maipak. Tinatagtag ko, kinakain ng manok ko Sabi ko, ano nga? Nung minsan naglinis ako ng libro dahil ipis, hinabol ng aking manok.
ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ano raw po ang tungkulin ng tao? Pagsunod sa utos. Yun ang wakas ng tao. Yun ang karapat-dapat niyang wakas. He must end there. At hindi siya sayang. Makabuluhan ho ang ating pagiging tao. Kailan pamat na sunod natin ang utos at kalooban ng Diyos para sa atin. Pero, namatay ka sa sugalan, namatay ka sa pagnanakaw, naulsin ka sa kapabantay mo na, isa mo yan, dalawang mo yan, ha? Kapa, mare, namumuro na ika ako, kumanta, kamare, ha? Aabang mo, sabi! 19. O, kita mo, sa abang ka ng abang, puro tensyon yun. Lalo na pag namumuro ka na, puro tensyon. Eh, pag natatalo ka sa sukal, hindi ka makaayaw-ayaw. Hindi ka makaalis sa upuan. Puro tensyon yun, puro stress. Diyan ka mamamatay. Diyan ka magwawakas at masasayang ang buhay mo dahil nagwakas ka sa hindi tamang pagwawakas. Ito ang wakas ng bagay. This is the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. El fin de todo el discurso oído es este: teme a Dios y guardia sus mandamientos, porque esto es el todo del hombre. Kinimao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadlogi ang Diyos, ug bantay ang iyang mga sugo, kay kinimao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ayun. Yan ang buong katungkulan ng tao, ang pagsunod sa utos. Kaya po, inaanyayaan ko kayo mga kapatid, sumunod na tayo. Ayaw nyo ba ho? Sunod na. We have a leader in the person of our Lord Jesus Christ. Sundin natin siya sapagkat siya ang ating tanging mapapagkatiwalaan tungkol sa kaligtasan. Now, mga kaigsunan, ha? Atod pa niya mga higala, nga kinahanglan na sundon yun ang sugo sa Ginoo. Apan ang iyang pamahayag mga kapaglaom, ang pamahayag niya nga wala na ang daang tipan. O, wala na daw kuno mga kaigsunan. O, bantay ka diya, Ili Soriano. Milyon na ang napasalaag nimo. O hinumdumi, nga basin o kanon ang imong lawas tungod sa kalago sa imong mga membro. Nagdaladala kag Biblia, apan ang imong pagtudlo wala magkapariho. Kung makigdebate ka, moingon dayon ka nga wala nang daang tipan. Apan kung mag-lecture ka, ipatuman di ay ang sugo sa Ginoo. Ha? O, saan naman ka? O, saan naman imong kartiyo karon? Nga, igo ka lang nga mutudlo sa imong mga sakop, sa imong mga membro, apan sa panahon sa debate, imong i-deny, imong ingnon nga kon mutuman ka ni ana, wala ka na'y kaluwasan. Ala ko no, hinuklugi ko no, Ili Soriano. O ni mga kaigsuunan, wama yung tayo problema ini, kung nagwali siya, sumas Biblia, nga dili magkasumpaki ang iyang mga pamahayag. Nga kung mutuman kunuta sa daang tipan, mapiligro, wa tay kaluwasan. Apan karon gitudlo niya sa mga tao, ang iyang gitudlo mga kapaglaom, nga kinahanglan tumanon ako o sa kalider nga, nag-ingon ninyo tumano nato ang sugo sa Dios. Hadloki ang Dios, Ecclesiastes 12:13, bantay ang iyang mga sugo. Mauni karon mga kapaglaom, mga kaigsunan, nga ato kining giutingkay, ato kining nga giyagyag mga higala, ang usa ka binuang ni Ili Soriano higala, nga dating daan, nga gitawag mga kapaglaom, Church of God International. O, usa naman taong ka? Naingon anak magka? Nga kung ang mutuman kuno sa daang tipan, piligro.
Unya karon gitudlo na sab niya nga kinahanglan tumanon jud ang sugo nga naa sa daang tipan kun Ecclesiastes 12:13 kay naa man nabutang diha nga maoy katungdanan sa tao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Oh, na mga kaigsuonan. Oh, o ato ning tagaag pagtagad higala. Atong tagaag pagtagad ni kay peligro hapit ra mo mobalik ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Mga kaigsuonan na sa di pa ta magpadayon higala, pamati sa taga usa ka awit mga kaigsuonan gikan sa Heritage Singers ato ning patalinghugan magkapaglaom. Oh, importa nga mo padayon ining Bible exposition ng kaigsuonan. Kini nga gipasabot higala. Kini gipasabot mga kaigsuonan ni ining pamahayag ni ining pamiyano mga kaigsuonan. Kung sa kawit anak ganito